Han! Asa man yung bajiha? Oy, kibang ulak ka tamo duwa tag basketball. Uy, mabiling diri sa bay. Sa muka, oy. Han! Asa man yung bajihan ni? Oy! Tara! Muka kayo. Han, huwag sa mga diri. Uy! Asa muka, di mo tingog ng luod na po, di ba? Unsay nang luod, ay wako nang luod ha kay naay masuko. Nang luod ni masuko. So, kabalo na ko. Nagminilitan na po ka. Oh! Nagminilitan na po ka diha. Naglagot ko kay laay na kajudaris bay. Same na tanan routine kada adlaw, manglaba, maligo, manutbrush, malibang, balik-balik na lang gyapon. Ay, pastilanhan. Magpasalamat gipon kita sa Ginoohan kay maayo to paglawas kay kanang uban ng taon diha. Sus, Ginoo ko din taon kalihok. Basta Jeffrey, gusto ko maglakaw-lakaw ba? Ay, sus, maglakaw-lakaw ra man mo problema. Tatana, maglakaw-lakaw to sa kalsada. Hindi ko gusto ani maglakaw-lakaw, gusto ko adto sa layo. Sa layo. Susi masabuti mo. Gusto ko mulaag sa layong dapit. Ug mahimo ato sungkong kay pangarap na mo ato sa Disneyland. Ay, sus, Hong Kong? Disneyland? Kay di mo ko ganahan magmidalita ka. Pues, tara, mag-andam na ta. Wow. Dali na! Oh, nara sa Mactan Airport ha. Atong sabot, adto na tag Hong Kong, dapat dili ka magbinalita. Oh, hindi pa ko pwede magminal dito. Di ka pwede magbinalita dito kay kabaw ka sa Hong Kong. Wala makasabot nimo dito kay gamay rin mga Pinoy. Asa man nilang isinurihan dito? Cantonese, lisod na po og Bisaya nga naman sa Hong Kong. O basta kay nalipay mga ka, kay gilaag na tika. Sige na, adto na ta. Bahala na ni. Uy, Tara, sige na. And be just like the other man. I'm tired of walking around. What was I doing just little hat and your friends go when you hear and your friends go abracadabra, let her wait and then you can disappear. 你仲精啲唔咗添？喂，冇緊要喎，我又揾嘢揾佢。上個雪人喺循道咯，好啦，朋友仔，係啊，哇！你做咩變晒藍色啊？隻色唔襯你啊！ Kapoy sa Hong Kong, gutom tayo, may loto. Ang kaya, Diyos na ako. Bukata kayo, oh. Happy na ka? Oo, kaayo. Happy ka, Jaco, thank you. Dapat di na ka magminalita, ha? Ay, sa! Anong ugaw man eh? Oh, no! Sige lang. Relax lang. Kaya, gamay rin nga. Pwede man ako mainlo. Di ko masagot. Asa? LJ! LJ, ugaw ang bahay. Wala akong kasabot. Nagminalita na po. Asa na po kami sunod? Asa sunod? Japan. Gasto na po.